Ang basahon sa Efeso dunay talagsaong luna sa Biblia. Nagtagad kini sa tinanawan sa Dios, sa panglantaw sa Dios, ug tungod niini daghang scholar sa Biblia ang nag-isip ning basahon sa Efeso nga labing habog nga basahon sa tibuok kasulatan. Ang ulohanon gyung butang nga gipadayag ning basahona mao ang iglesia, nga dili organisasyon, katilingban o tunghaan ba, kundi isip sentro ug tumong sa walay katapusang tumong sa Dios. Nagtinguha ang Dios nga makita nato ang iglesia ug mahalon kini sama sa pagkakita o pagmahal niya niini. Apan aron makabato niini nga tinanawan, kinahanglan manaata sa habog nga dapit sama sa nahimutangan sa Dios diha sa kalangitan aron makita ang nakita sa Dios. Alang niini makatabang pag-ayo ang pagtuon sa kinabuhi sa Efeso ni Brother Witness Lee. Ang Gospel Book Room of the Philippines dunay maayong balita alang sa mga igsuong Cebuano readers. Ma-available na sa Cebuano ang unang basahon sa tulo ka basahon sa pagtuon sa kinabuhi sa Efeso. Aron makaangkon kag kopya, i-scan lang sa imong cellphone ang QR code sa screen o duawa ang Facebook page nga Gospel Book Room of the Philippines o ang website nga www.gbpi.org.ph o i-check out kini.